Iso sa among manunubos. Gibutan mo ang paghalat sa imong pagalingon ngadto sa kamatayon. Aron ang tanan maluwas ug makalabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Nangaliw ko kami kanito. Kaya ang mga nagsubok karon sa kuwala diha sa imong mga mahigugmaong bukod. Mga maigsuon nga si Tatay Crispin. Kay ikaw lamang ang santos ug ikaw mismo ang kaluhod. Pinagi sa imong kamatayon, binuksan mo ang kanamo ang galaan sa kinabuhi. Ginoo, pasayloa si Tatay Crispin sa iyang mga kasalanan, ug ihatag kaniya ang kalipay, kaaya ug kalinaw, diha sa imong mahimayaong gihalian, hangtod sa kahapturan. Amen. Gulahan katong mga matay diha sa Ginoo, papaulayon unta sila gikan sa ilang kahadlok, ug maguban kanila ang ilang mga maayong ginamatan. Paulay nga rayon ihatag kang Tatay Crispin o Ginoo. O ganimong kahaya, nalay pagkakalang madamag ka kanila, hangtod sa kanturan. Mupaulay unta siya ng malinaw. Amen. Tinawag nga ang iyang kalag ug ang kalag sa tanan mga nangamatay, pinasikat sa kaluoy sa Dios. Mupaulay nga malinawon hangtod sa kahapturan. Amen. Minatunta na ang gugma sa Dios ug ang kalinaw sa atong Ginoong Kristo. Manalangin ug magupay kanato ug sa dakong kaagom mubahin sa matagluha sa atong mga mata. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoong Diyos, anak kanimo, ug bulan ikaw sa mga babae tanan, ug usab ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, higampo mo kami makasasala karon sa oras sa among kamatayon. Sa Diyos ang ating buhay. Ikaw at ako, tanging handog lamang, di ko ninais na ako'y isilang, ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko na ako'y isilang, pagkatao ay mayroon
Maria.